Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. So day ni ang laing sumpay tang sugilanon sa Panugon, part 4 na ta mga ka-DJ, mga ka-listeners no. Pasensya kayo nga nagadugay kog upload ning sumpay sa Panugon. Bueno, di ta maglangan ni ang part ika-4 tang sumpay ning sugilanon, part 4 Panugon. Salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkadunayong pagpaminaw. Makagusto mo sa akong lawas. Ako karon ang inyong prinsesa. Siya si Wilma, ang mananayaw. Dili may mong madakpan ko nila. Napugos lang ko. Huwag ko'y tuyong mapat yun siya. Siya si Joel, ang kriminal. Hello guys! Welcome to my vlog guys! Niana sa bang inyong Ate Ella in action! Siya si Ella, ang vlogger. Nganong siya pa man ang akong kimahal. Nga dili man di ay tinud-an na ang iyang gugma na ako. Sakit kaayo ang iyang gibuhat. Sakit! Siya si Eric, ang pakyas sa gugma. Silang tanan, gitawag alang sa usa ka panugon, gikan sa usa ka estranyo. Sa mong upat, ang makapanunod sa akong tanang katigayunan. Kung makita ninyo ang karaang singsing dinhi sa akong mansyon. Panugon! Ang mga panugon ang labing importanteng kabilin sa usa ka tawo nga haduol na sa kamatayon. Apan, adunay mga panugon nga mahimong prisuhan sa tao nga makadawat ni ini. Panugon! Tagsulat, Generica Vidad. Sa direksyon ni Alex Lara og Priscilla Raganas. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, John Lloyd Cabiana. Mga tudob ug kasikas, Aldwin Nacorda. Laing mapasigar buhong idalit kaninyo sa RMN Drama. Panugon! Ug karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Panugon! Uy, karon pa ko. Parehas man di taghait. Ang imong naong. Nakakita na ko sa imong naong. Ako ni klaruhan. Ang picture sa babae. Hain mo to na ko mabutang. Tuan ni sa bench ay lang sa kahoy doon sa lake. Asa ka, Ella? Kuyawan ako ni mo, madam. Uy, nani ka diha? Anugwa ka pa man mag-ilis? Basa ka gihapon. May nalimtan ako sa bench ay lang sa kahoy, madam. Unsa ni? Ang picture sa babae nga ako nakitaan sa parador sa akong kwarto. Ako na ning kuhaon, madam, ha? Balik na yun. Kinahanglan kompleto ka mo karon sa kananan. Yes, madam. Ay, salamat. May aragid sa bench yung picture. Nga nang magsigim kagdaan ang picture? Walang. Ako may diskubrihan. O niya, posible man nga na nakapuyo ni siya din, he. Og nasiya ang tag-iya sa singsing. Ano mo day kung siya ang tag-iya sa singsing, ha? Clone siya kun asan ako mahimong pangitaon ng singsing. O niya, excuse onan ninyo, ha? Kay gitugnaw naman ko. Mag-ilis pa ko. Bye-bye. Gusto ka si Ella sa iyang pagpangagpas, ha, Joel? Posible. Aw, kung mauna, kinahanglang atong makawat ang maong picture gikan ni Ella. Ay kabalaga. Ako ang mukawat ini. May pagka-detective sa ning utok si Ella, da? Mao nga kinahanglan bantayan nato ang ilang mga lihok ni Eric.
Dili mahimo nga sila ang unang makakita sa singsing. Kinahanglan ako ni maklaro. Ela, upagyapon ka makailis? Wa. Nagkuha ko yung picture frame good sa babae sa silong. Dali aran ni mo nakailis, oy. Kinahanglan sa'yo tang muadto sa kananan. Okay, sige. May tan-aon anak ko. Dali. May pakita ko ni mo, Eric. Tanawa, ha? Dali. Unsay nakita ni mo? Imong gitanti ang naong sa manikin sa picture sa babae? Oh, unsay nakita ni mo? O ang naong sa manikin? Mao ang naong sa babae? Daan pa ko. Gusto ko sa ko nakita. Dili ordinaryong manikin kini nakita ta. Tungod kay ang naong ini babae sa picture, may model ni ini maong manikin. Unsa man kay buti pasabutan na? Si Madam Lily ang makatubag anan. Maligo na akong mag-ilis. O niya, addoon na tos Madam Lily. Madam? Andan na din paniod do? Oh, nakaandam na ang kusinira. Lingkod na mo. Ela, ipakita na niya. Madam, nakaila ka bining niya sa picture? Oh, di ini mo mako. Di ini mo makuha ka namang hulagway, Ila? Sa aparador sa akong kwarto, madam. Ganahan ako mahibaw kung kining babae sa picture ba ang nag-okupara sa kwarto nga akong giukupahan karon. Wa ko mahibaw. Nakaila ka ini niya, madam. Wa ko makailaan ang maong babae. Sige na, lingkod na. Kung ayaw na pagdaghan o pangtana, hipusan na ng maong hulagway. Ha? Hello, madam. Hi. Mga ano ba ta? Lingkod na mo. Uy, Ela, nagbit-bit lang gyapon ka ng picture sa babae? Ako lang nagkipakita ni Madam Lily kung kinsa kining bayhana. Nakaila ka ng bayhana, madam? Daghan ang nahimong nga bisita ining baya sa unang panahon. Dili na ko makahinumdum sa uban, o wa na ko mahinumdum anang maong babae. Sige na, lingkod na mo. Pangao na mo. Bida, no? Imposible nga wa siya makaila. Kada ko anong maong picture niya, mayorduma pa siya. Klaro nilang nga namakak si Madam Lily. Ila, ambi ko nung ng picture, Ila. Patanawa ko na ko. Tanaw lang, ha? Kadiskumpiyada ba yan mo eh. Mutanaw lang lagi ko. Basin pa dahil kung gyud din ni ang clue gyud para makita na to ng singsing. Ha? Unsay nakita nimo diha, Joel? Medyo hanap na ni picture. Buti pasabot nga dugay na gining nakuha gyud. May clue na ba diha? Wa. Ambi na na. Ayaw na. Ihatag na Ela. Uy, Kuwa ba ni mo ibatasan, Eric? Anong gilab ni man na ni mong picture nga nagtanaw pa mo ko? Si Ela ang nakakita ini. Busa siya ang may katungod ini. Eric, nadanagid ka sa kakiat anang Ella, no? Hoy, excuse me. Dili sa kukiat, no? Happy lang. Dali na, Joel. Mga una ta. Ela, mga ona ta. Ug tagoy og maayo ka ng imong kinitan nga hulagway. Ay, daoy. Daoy, gikapoy naman kong inukay ng dapita, oy. O, magkisingsing. Ay, Hoy, Joel. Paguna-una sa diha, oy. Unsa may sunod na tong buhaton ini, ha? paghuwat diya eh. Nagunahuna pa ko kung asa gid ka posible mawa ang singsing. Naokay na nato ang tanang posibleng lingkuran sa tag-iya sa maong singsing. Pero, wa tay nakitang singsing. Naara gid ining dapita ang singsing. Sa muka sa ng amahan, oy. Samo ka na siya. Lisod-lisoron pagkita niya. Kung itang hatagan o kabilin, iyan na lang unta ning ihatag dayon. Dili kay daghan pa kay tagbuhaton. Ay, wa- Totally, macho naman na siya. Bigda sa di mo, sige, nakagtabi eh. Kapoy na, oy. Sigling ko diha. Tana, tabang ko kay Deribe. Ilaon sa bench. Dali na! Ikaw ginamodel ni Manikin, no, Miss X? Gwapa kaayo ka. Klaro kaayo nga, importante kaayo ka para ni amahan. Ay, unsa man itong nga box imong luyo? Mao na sularan sa singsing, no. Pero ang pangutana, kung nganong parehas kag naong ining Manikin nga gilabay sa liik, ug nganong gipalabay man kanini ni amahan. Alam, no? Tanghaga sa kayo ka, Miss X. Pero, okay na. At least, naaka nga akong ikasulti-sulti karon. O kung ikaw maganing tag-iya sa singsing nga gipangita, tabangi ko pangita, babe, please. Okay, Manikin. Ilisa na tika, ha? Mangita ko diri sa parador o ikapasulog ni mo. Binuwakan nga buwa. O itong ang bagay ni mo. Hala? Kining usa ka
si Nina. Maog yun. Ako nang isulob ni mo, Miss X, ha? Ay, daoy, di na jud ko, surrender na jud ko. Gikapoy, nakupangita sa singsing. Oy, Wilma, oy. Kung di ka mo tabag pangita singsing, may pagpauli na lang ka, oy. Pero kapoy, nakag-ukay, uy. Unya, Uy. uy, siguro kung hain yun ang singsinga. Nadaot din akong kuko sa pagkisigig kinakha sa mga tanom, uy. Ay, gamita imong utok, oy. Kahoy ang ikaka sa yuta, ug sa mga sagbot. Ay, imong kuko. Mausam taong ka, oy. Ha? Pag-surrender dia. Sige na, lihok na dia. Sila lagi si Eric ug Ella. Wala naman sila mangita sa singsing. Daw, at may bawo silang plano. Basin kung wa sila mag-apas ining mansion nga maangko nila sa pagpangitao na sa singsing. Tuod sad, no? Hmm. Sayang sad kaayo kung dili kita ang makaangko ning maong bahay. Mo, Ay, sige na lang, oy. Mutabang na lang ko og pangita sa singsing. Atagi ko stick ba nga ikaw okay sa yuta, ba, Joel? Naana, nasa loob ba rin kag si Nina, Miss X? O niya, anak, kabarog sa balkon ini akong kwarto, ha? Kinsa na? Ako na, Ella. Eric, sod lang! Kinsa nang nagka... Uy, ang manikin ka na. Yes? Siya si Miss X. Miss X? Siya si Eric. Migo na mo, ha? Mura na siyang tinuod nga tao nga imo siyang sinaan. Ang kuwang na lang niya, maong paglihok. Eric, tabangi ko. Ato siya pabargon sa balkon. Sige. Tanawa ra gud ang duha sa ibabaw, o, Joel. Sa balkon nga kwartong Ella. Tanawa gud. yun na pa. Kinsam nilang kauban. Ang manikin na, oy. Mga yabag yun. Gisinaan nila ang manikin nga ilang nakitaan dito sa lake. Mayo nun. Nga wa na sila magunahuna sa pagpangita singsing. Aron sigurado na gyud nga kita na gyud ang makakuha ining mansion. Yes, maog yun. Pero, mura man gyud og tinuod nga tao ang manikin nga ilang gisinanaan, oh. Oh, natural kay tupong man na sa ilang height. Tanaw ra gud. Ew, kakuyaw. Ay, kalmar kaing duha eh. Nganong ka na sila? Aw, nalingaw na sila sa manikin. Murag mga bata ba? Nagduwa hinuon. At pasagdan na nato na sila. O kita, maningkamot tagmayo. Nga kita gyud ang makakita sa singsing. Unsa gyud kaning itong nga box sa liyo ining Miss X, no? Sa kong tanaw, mura mo yun og jewelry box. Mausa ang una na ko impression. Ella, unsa kahakon, kanang maong jewelry box ang gisudlan sa singsing nga nawa. Ha? Unsa ka kung dili tinuod nga nawa ang singsing? Ug kanaara ni sa mga kamot ni amahan. Oh. Aron ato na may bawaan. Atong sudlon ang kwarto ni amahan. Unsa? Atong sudlon ang kwarto ni amahan? Oo. Atong sudlon, pangitaon na to kini mong itom nga box. Kung wa ni sa sud, manggawas ta. Sigurado ka sa imong nahunanaan? Sigurado. Hinumdumi ang gisulti ni amahan na. Nga kung mangita kag importanteng butang, kinahanglang gamiton nimong imong utok. Dili lang kayong imong mata. Husto ka. Ug karong gabi ita musud sa kwarto ni amahan. Muuna tagkaon. Unsa? Muuna na mugkaon sa ila? Oo, madam. Mas gusto mi nga musuod sa mga higaanan og sayo-sayo. Kaya mo pang planuhon kung asa yun mo pangitao ng singsing ni amahan. Maayo ang inyong nahuna-hunaan. Sige, pangaon na mo. Miss X, karong gabi musod mi sa kwarto ni amahan. Aron mangita sa box sa singsing. Sa singsing gyud. Okay ra ninimo, no? Ayaw ka suko, ha? Alas 12 na itong gabi. Mao na ning oras nga mong sabot ni Eric. Si Eric na ron. Dali, suwad.
Unsa man ka? Andam na ka nga musuod sa kwarto ni Aman? Oh, andam na. Gikulbaan lang kong maayo, pero ready na gid kong umita sa box nga itom. Sige, sunod ako. Pero kinahanglan nga magsulod kag itom. Aron dili ka maklaro sa kangit-ngit. Okay, sige. Gikulbaan man ko nagtanaw sa pagtahan sa kwarto ni Amahan. Nga naman. Mura magpambira og lihok sa Amahan. Tanaw ni mo, Eric, dili ka na siya ungo. Unya iyang gahom sa pagkaungo ang iyang ipasunod na to. Hilom di, oy. Bisan unsa lang yun ang masuod sa mong uho. Naguna-una lang. Ako ning i-vlog, uy. Hain naman ang voice recorder nga akong ipagamit nimo. Tuod. Ang voice recorder, tuod. Joel! Yara, uy. Kangit-ngit na din sa labi, uy. Dali na. Mana ka na taas. Dito sa kwarto niya man. Ay, sige. Dali na. Huwag na kayo nagmatas-taas. 12:00 na, uy. Huwag na nagmata. Si Madam Lily, nakita na sad na akong umisod na sa iyang kwarto. Humanyag kuha sa kinanan ni Amahan sa kwarto ini. Mayo, dali na. Sige. Una lang kay magsunod ako nimo. Ay, di paghimog kasi kasa. Di mahimo nga doon niya makamata sa itong pagsuot sa kwartos ni ko. O lagi, mag-amping lagi ko. Ay! Ay, pagsaba! Ay, pagtingog! Nasabot na nga akong Ay, lagi pagsaba. Hilong muna. Hilong. Ha? Shhh! Uy, nakabantay sa itong kasama din eh. Yan na. Sunod ako. Hello, guys. Nga na mi sa tubangan sa kwarto ni Amahan. Musod na mi, guys. Eric, sige na. Ablihin yung pultahan. Oh, walang unta ni ilak. Abli. Sud na. Hello, guys. Ngit-ngit kayong kwarto ni Amahan. Suga ragikan sa gawas ang mihatag og danag kamay. Eric, ditong dapita ang kakong sa amin ni Amahan. Dali, sunod ako. Eric, huwat ako. Ngit-ngit ka doy. Tuwar ka ditong dapita ang sa amin. Si Eric. Anino ni Eric ka nagdagdong sa duol sa bintana. Maklaro na ko yung porma. Eric! Ano nagparugraman ka diha? Eric, tingog ko yung ano na ang makadiha. Iduol siya na ako. Uy, Eric, ay, anong mahangos naman ka? Dali na. Unsa man ipokto ni mo? Kapag ka ni mo palibo. Eric, tupag ako. Ilagyan ako. Pero sige magagsangpit ako. Eric, nakakadihagikan sa sawa. Kisam ito ni doon ako. Inayang imong tingog. Kaya natuog si Amahan sa sofa. Pero... Oh, may abli sa putahan. May misod. Insan ang misor sa itoyo. Eric, may laisod. Tubag! Amahan, kami ni, si Joel. Nganong nanood mo din. Nagsusi lang eh kung naunsa ka. Kay murag nakabati. Magudming nga dunay miduol din sa imong kwarto. Why midool ugwa pa kung mamaday usa mo'y angay kabalak anak. Mayo noon naman. Sige, panggawas na lang ni si Wilma. Wilma. Dali. Eric, kung saan man na to, nakamata si Mahan. Anilang muna ta. Pabuto na to ng katong balik si Amahan. Makalagot.
Ngano nakamataman si amahan. Kung sagot sa pakitan pagkablin mo. Wa na kita mahimo ini Joel. Dili na ta makabalik og sudi do kay nakamata na siya. Mao na. Ay, tog lang tayo ni oy. Mayo pa. Ita. Eric, nahinom na sa balik sa sawa. Nakatubot tingali siya. Una na lang kagawas. Dili mayong magtuwin na kay makamatang niya siya. Sige, ako yung muna. Sunod lang tayo na. Sige, lakaw na. Mayon ka na nahinanong maayos siya. Ang nagkakas mong una si Winnox Joel. Tuan si Eric. Nakagawas na. Dili ko sila. Wata na lang. Dili ko siya. Doon sa sila. Huwag magawas. Uyaw maaban siya buntag suot sa kwarto ni Amahan. Bahala na. Wato na ako siya din sa labi. Mamasin ko nga makagawas siya. Nga dili yung masakpan ni Amahan. Ano sa... Kung sa katunadugan. Tuwal tao-daw sa suka si Eric. Ubuan kasi kasi na matangan ni Amahan. Muhini-hini na ako gas. Napang sugat sa pusti sa gas. Ngit-ngit ako di. Dili na ako malarutay. Muhini-hini ako paingon sa rutay. Huwag anhila ko mapipit sa bumbong. Ano din ko mapandul sa butang sa tunga. Doon ako sa butay. Kanang pinana sa wa. Midalag siya kamay. Maayo ay kay hayag ang buwan. Unsa nga nagatong sa unahan? Muna man nag-anino sa tawon. Bayhon sa tao ginanagalag. Luwag sa tiyakli ko. Ang gamus kayo sa tao sa tao. Dili na ako. Pananaw lang na ako na. Ang padayon ng kakap sa bumbong. Ano makaduol ko sa butahan. Dili lang ako nakamatas amahan. Dili lang ako na. Dili. Ang dap-dap-dap. Ako kini ay. Oh, sila kang masingkit. Huwag pa siyang kagawa sa kwarto ni Amahan. Naunsa magkasiila ka? Ella! Ella! Uy, si Ella ka nang nahigda sa sawg. Huwag wala siya maglihok. Ella! Ella! Eric, ikaw na. Misod ka sa akin sa kwarto. Amahan, kuwan, si Ella, nakuyapan. Si Ella, alsaha siya kung ibutang sa kong kama. Kitsa tong singgit. Wilma! Wilma! Joel, Nakabati ka ba sa singgit nga ako nabati, ha? nakabati sa diay ka? Kinsa magkato mo? Bitaw, kinsa makato? Kinsa to may singgit? Wa may mahibaw. Madam. Abli ang kwarto ni Don Faustino. Ella! Ella! Unsay ni tabo? Nganong naana si Ella di sa kama ni Don Faustino? Eric, sultis, tinungan din sa kwarto siya. Ala, ngano man na? Ngano na si Ella diya sa kama ni Amahan? Unsay buti pa sa buti ni Eric? Nabati na ako nga misinggit siya. Ugi ka din sa kwarto ni Amahan ang iyang singgit. Misuod mo din, eh? Ha? Sa ako nang giingon, nabati ko lang ang tingong ni Ella nga misinggit. Ug ako ning nadiskubrihan din sa kwarto ni Amahan. Ella. Ella? Ella? Ella. Ella, ako ni si Eric. Noy, nansa man ka? Ngano may singgit man ka? Og nganong ni amang ka dinhi sa kwarto ni Amahan? Ha? Tuba kami, Ella. Ang tao, may tao din eh. Malibuot siya bukton. Nag-unsa ka rin sa kwarto ni Don Faustino. Nganong wa makamutuman sa balaod, gabisag unsa nga imong mabati, dili ni mo hatagan o pagtagad. Gusto na ka mo niyan. Kad ana si Ella balik siyang kwarto iri. O pamahuay na ka. Gusto na kong mubaway. Dali na, Ella. Ako ni Elsa niya. Oh. Ella, inumin yung tubig ko. Karon nga nakaginhawa na ka. Sulti na kung nganong didto ka sa kwarto ni Amahan. Ugma na na ninyo istoryahe. Wa na siyang kagalingon si Ella. Pagkatawag na mo. Ella, sultis din. Nganong dito ka sa suod sa kwarto ma? Ay, napangutan ako ng ganun to. Kay parehas na ganun ako na karong gabi una. Mauna, misuot sa mo sa kwarto ni Amahan, dili ba? Wa lang mo makapadayon. Ugsuod, kaya kamata si Amahan. Gusto na ako mapaway. Dali na mo, ato nang papawayon si Ella. Saman ka nawa sa kung na inino sa tao sa suod sa kwarto ni Amahan. Ella? Eric, isila na baltahan o gilak. Ella, okay ka na? Okay na. Unsa mo yun ay tabo ni mo gabi? Nganong may singgit mo ka? May laing tao sa kwarto ni Amahan gabi. Unsa? Mao na, Eric. May paingon ako sa baltahan sa dihan na pawang pusti sa gawas. Mao nga mikakap na lang ko sa bongbong. Apan sa bongbong akong gisubay. May nakita akong bayhon sa tao. Ngit-ngit kaayo. Unya, kalit lang ko ni Kika. Mao nga nakasinggi ko. Sigurado juga nga tao ang imo nakita. Tao yun ni Eric. Tao siya. Milihok siya. Iya kong gihikap. Unsa? Dili mahitabong masayop ko. Tao yun ang mihikap na ko. Maklaro ko ang iyang gininhawa nga midapat sa akong naong. Oh.
Ang iyang gininhawa, nanima akong prutas. Unsa? Pero ayaw lang isaba nila, ha? Kay tingalig magtuo sila nga napraning na ko. Ay, sige. Ato lang ning duha. Eric, nagtuo ko nga doon ay laing tao nga sa hilom. Ni Ana sa sud sa mansyon. Unsa? Joel, sa imong huna-huna, ngano kang nakuyapan man si Ella? Oh, niresulta ng iyang kakiatingali. Pero makuyapan di ay kung mukiyat. Ako aran nang mahibawan. Kana gyud, magsusi gyud ka ha. Kay nagduda ko nga Ngaon sa? nga dunay laing drama si Ella. Nagpakuyap-kuyap lang puno aron dili masuko si amahan. Hoy, kabong duha. Hoy. Lakaw mo sa sala. Ngano naman sad, Nga naman, madam. Makig-meeting ninyo si Don Faustino. Ella, gipatawag ta ni amahan. Ha? Wa na. Kasaba na gid ko ini niya, Eric. Pwede ra nga ako ang muangkon nga ako'y nagdani mo dito. Ha? Ha? Kadugay ba nanaog ni Ella og Eric, oy? Kalma lang gud, Wilma. Sumka, oy. Joel, tingali palayaso na ta ni amahan tungod sa atong pagsud sa iyang kwarto. Be positive, okay? Iyatang sumusunod. Busa, di may tabo nga iyatang palayason. Pero, naoy, basin kung pagsuway lang ang tanang nahitabo, di ba? Tingali og, igo lang tang gitistingan ni amahan. O kay may sod man ta sa iyang kwarto, palpak na ta. Kung mo na may tabo, mauli to, eh. Sa? Mo ila, Eric. Nanay. Ana mo na lingkod. Aron makapamati mong bayo sa isulti ni Don Faustino. Kumusta na mo pamati ni mo, Ella? Unsa magituyo nimo sa kwarto ni amahan, Ella? Si amahan lang ang angay nga mamungutan na anak, Wilma. Iyaw na mo pagsaba. Ni Ana si Don Faustino. Maayo ka niya na mong tanan. Aman. Naibaw ko nga nahadlo ka mo sa tong meeting karon, Joel. Wilma. Amahan, wagid ko yun ako na gabi nga musod. Pero, si Joel manggod, miingon ako nga. Wilma, pamakak di ay. Kitang duwa ang nagsabot oy nga manood ta. Aron adto sa kwarto ni amahan mangita ta singsing. Ayaw pa makakda, Joel, oy. Ikaw ba ang unang nakahuna-una ini, ha? Saba di oy, imuning plano oy, Wilma. Ay ko giduot. Gusto na! Amahan! Amahan! Don Faustino. Nga mo tubig. Amahan, okay ka lang? Unya na lang kami kasabi. Unahan ako nagpatanaw sa doktor ka ng imong hubak. Okay na ko. Karon, magsugod na ta sa tong meeting. Kutob sa misod sa kong kwarto, kinahanglang mo sulti kung nganong nakahuna-huna mo pag-isod sa kong kwarto. Aron mangita sa singsing, amahan. Mona, mangita lang mi sa singsing amahan kay magid na mo makitis gawas oy. Ikaw, Ila. Ako ang miyag ni Ella nga adto mangita sa singsing sa mong kwarto, amahan. So, namaka ka, Eric. Oo, pero kinanglan nga musulti ko tinod. Kay dili ko batasan ang mamakaka. Karon, sa kong pangutana, nganong nakauna-una man mo nga adtong mangita sa sing-sing sa kong kwarto. Ikaw, Wilma. Tungod kay wa pa namo matanaw ang imong kwarto, amahan. Mao naman, o posible nga imo lang ning gitaguan sa imong kwarto. Aron testingan mi nimo ba? Ikaw, Eric. Importante nimo among singsing kay imo ning gipapangita. Mao nga nakanuna sad ko nga mas maayo nga adto ni pangitaon sa imong kwarto. Ikaw, Ila. Nangita basab ka sa sing-sing sa kong kwarto. Amahan. Ugon sa may nagdukmod nimo nga sa akong kwarto pangitaon ng sing-sing. Tungod sa imong gisulti, nga usahay, dili kay mata lang ang gamiton sa pagpangita sa usa ka butang, kundi apil na ang utok. Very good. Sa tanang rason, ang imong rason ang akong nagustuhan nila. Sige, padayon na mo sa pagpangita sa sing-sing. Katula? Maura to ang iyang tuyo na to. Watan niya kasabi, Wilma. Watan niya palayasa. Dili gyutan niya palayason.
Kay mga sumusunod gud ta sa iyang katigayunan, di ba? Eric, mabalik ko na ako sa akong kwarto. Yatod ka. Ayaw na, Ella. Nga naman, Wilma. Doon na pa kay tuyo na ako. Ayaw paggara nga giday ka ni amahan sa imong rason, ha? Kay wa ni lami. Nahibaw ko. Pero ang saon taman, nga maumaning ang nagustuhan. Dali na, Eric. Matugon ako, Eric. Sige, ako na lang una ang mangita at singsing. Sige, good luck. Ayaw ka bala ka. Ang akong kalampusan. Imusab nga kalampusan. DJ Lax Remax. Noon sa man ko naluya man kung nakunaunas na hitabo gabi. Ang anino, dili na gid mawasa kung hunahon na ang anino. Wilma, may nauna-unaan ko. Unsa man na, Joel? Kumbinsiya si Eric nga kamo ang magpartner sa pagpangita sa singsing. Unsa? Og nga nung may abot man na sa imong una-una, ha, Joel? Tungod kay gusto kong makipartner ni Ila sa pagpangita sa singsing. Ha? Uy, unya, imo kong ipadaplin tungod kang Ella. Ha, kuyawag gud nimo. Uy, Wilma. Kinahanglang mabantayan nato ilang mga plano ni Eric ug Ila. Unsa? Pamati ha. Klaro kayo. Naggipaboran ni amahan sa Ila. Ambot kong ano. Pero, muraggaan ang iyang buot ni Ila. Busa, duol siya sa luwag. Unsay duol sa luwag ba? Ang buot na kong ipasabot ha. Nga duol siya sa kasing-kasing ni amahan ka na si Ila. O posible, nga iya ning hatagan og giya aron makitaan ang singsing. Aron si Ila ang mudaog. Oh, tuod no? Nabati gini mo ang pagpabor ni amahan sa rason ni Ila, di ba? Busa kinalang usa nato ang magbantay sa plano nila. Ug kana, mo ako. Idadaan talang ka sa imong panihapon, dinis sa imong kwarto. Saon nga, wala naman ka mong gawas. Lain ang pamati na ako sa akong lawas. Mo ba? Niya, kaon na. Nganong kalit mo kang nahimong maayon ako, Joel? Kuan. Gusto lang ko nga makik-partner ni mo. Dili ko. Oh. Dili ko ganahan ni mo. Makagawas ka na. Ayaw kong insulto ha, Ila. Oh! Utsa man imong kwarto. Doon na ni ilaga nga magdagan-dagan? Lakaw na. Gawas talaga eh. Dili ko makik-partner ni mo. Si Eric akong gusto. Ila, ay na lang gud paglikay na ako, gud. Kay bawo ka no? Kita ang angay nga mag-uban kanunay. Boring na si Eric, oy. Hilumon kayo. Mas ganahan ko giluman. Ha? Busa, ayaw na lang pagunahon ang makig-uban ko nimo. Gawas na! Gawas! Usa ba? May wag di lang ko nimo itukmod, gud. Painiton na sa di mo akong uoy, Ila. Kung dili ka gusto nga mag-init ang imong palayo na ko. Palayo! Oh. Hoy! Kinsa man kang nanghapak diyan ang bungbong, ha? Ikaw na, Eric! Hoy! Gawas niya! Sukmagay ta! Saman! Losa ka, Joel! Kamaldito ba ni mo? Gawas na! Oh! Isog ka, ha? Nangagis ka? Ha! Wat ako diya sa pikas kwarto, ha? Wat ako! Ha? Sa makainupaon, Joel? Pag gusto naman hinoon siya nga kami ang magkuyog sa pagpangita sa singsing. Gawas niya! Oh! Ang tapat akong kwarto ang girumpo ni Joel. Hoy! Kinsa magang suko-suko diha? Ikaw na, Eric? Gawas niya! Gawas niya! Sumaga! Di ka magawas? Di ka sumuyo, oy. Oh! Uy! Naka diha? Huwag ka sa sudi ng kwarto. Anong isumay ka? Gikan ka diya sa kwarto? Sirado ka na mong kwarto. Way makasudi ha. Usa! Unsa ba yung tabo din ha? Ah. Ano nasaba man mo? Madam. May tao diya sa pikas kwarto. Giduk-duk ang bungbong tungod sa kama ni Ila. Imposible nang gipanulti ni mo, Joel. Bisulti na ko nga way tao ng kwarto ha. Nawa na ang yawi diha. Nalagi tao, madam. Nagsamok-samok siya sa among panagsulti ni Ila. Gusto na, gabi na. Ugma na nato, susihon ka ng inyong gisuli. Okay, ugma. Ablihan na to na mong kwarto, ha. Ikaw, Eric, unsa pa may imong gipaabot? Sood na sa imong kwarto, katog na. Madam, tinuod ba yun nga? Way tao ka rin mong kwarto? Wa lagi. Wa!
buntag naman di ay. Gida na nagagatas uban. Ay, Eric? Niya ka? Nakasod ka din sa akong kwarto? Abli ay imong kwarto ganina sa akong pagsusi. Kumusta namang pamati mo sa mong lawas? Okay naman, gamay. Imna sa ning gatas nimo, aron mulian ka ng gibati mong kaluya. Tuod di ay, Eric. Gabi iba, dinis si Joel sa akong kwarto. Gidadaan ko din panihapon. Kung unsa may plano ng Joel, ayaw gyud padaha, ila. Dili mahitabong madako. Wa ko'y gusto makigigala niya. Dominante kaayo. Tuod, tinuod ba yung giingon nga may mudukduk anang bungbong sa mong kwarto? Oh, Eric. Mo ba? Sa imong una-una, unsa man klasiya sa lagubo? Mugda ba sa ilaga? Mugna sa tao, Eric. Unsa? Sigurado ka sa mong nabati, ila? Oh, Eric. Sigurado ko. Mugna og tao ang maong lagubo. Muna bag nasuko siya nga nagsamok-samok na ko si Joel. Ano nagtuumag ka nga? Nasuko siya. Ang. Kung masaka ang tingog ni Joel, unya, mamugos nga timanon ko. Mudukdok man dayon siya. Unsa? Muna ba gusto niya badlungon si Joel? Sorry nga, nadugay mi. Naligo pa mang bago? Lingkod na mo. Madam, ato ginang ablihan ng kwarto ha. Tupad sa kwarto ni Ila. Wa lagi na yawi. Usa ako nang giingon. Ablihan lang na kung may makakita na sa singsing kay siya na tag-iya ini mansyon. Sira ra gud nagbalik, madam. Tan-aon lang nato ba kung unsa ginang lagubo gikan Mao na mo. Sagdi lang. Akong sultihan si Don Faustino sa inyong nabati gabi. Upaabuton nato iyang pagtugot nga ablihan ang mga kwarto. Doon nagihilom nga makasoda ng kwarto ha ba? Klaro kayo? Gusto na. Hay man si Wilma. Wa pa malagi siya. Natuog pa to. Pangaon na mo. Sige, ila. Mangaon na ta. Ila, sorry sa akong nabuhat abi ha. Naibaw ko nga dito sa akong gibuhat. Maayo kay naibaw ka, ana. Tod, asa mo karon ha nga mangita sa singsing? Ambo ni Eric. Eric, may ba nga kamo si Wilma ang magparis karon sa papangita sa singsing? Basin usan ninyo ang swertehon. Dili man kinahanglan nga mag-partner ta. Pwede man nga magdungan ta pangita pero magtagsatagsa ta. Di ba, ila? Husto ka, Eric. Mas maayo kon mag-iyahi ta pangita sa singsing. Wa ka ta binuangin ni amahan no? Unsay bot mong ipasabot, Joel? Basin ba og drama lang ni niya ba nga pangitaon na to ang singsing ba? Pero giduaan ang dayta niya. Hoy, Joel. Mahimo ba? Ayaw na lang di pag naggaoy. Di na lang ta magduda. Musunod na natas gusto ni Amahan. Total, libre man sa tatanan din ni. Dami pam gani kita gaon. Wilma, bangon na di oy. Wilma, abli na yung pultahan. Wa gyud mga bi. Uy, madam sa doy. Pakuratan sa tani mo da. Kalit na kagadiag sulti. Igani kay wata ka masiko. Sangpit sa taon bisag layo pa ka madam. Dili ko ganahan nga magsinggit-singgit. Unsa man ni Wilma? Wa pa siya ganang mo mata. Oo, patingali madam oy. Wilma, ikaw na lang ang paglakaw-lakaw gimuha ha. Mangita ko sa singsing ako ra. Ayaw na niyog lang ana. Kinahanglang makita na niyo ang singsing kay mauna ang gipaabot ni Don Faustino. Kay nga naman day madam. Unsa man day mahitabo kung makita na gyud namo ang singsing. Makuha na ninyo ang inyong mga bahi. Umalinaw nang mopahuway si Don Faustino. Kakuyaw sa dilihok ining madam. Napay naw nga makahadlo kay nasunog. Wilma! Oy, Wilma! Katong lang diya. Bahala ka diya, oy. Ilumon lay kay ka. Eric. Ela, unsa may gisigihan na muglantaw diha sa ibabaw sa pensyon? Ang bintana sa kwarto, tupad sa akong kwarto. Nga naman, may nakita ka? Wa man. Pero namasin lang ko nga makakita ko sa tao nga. Uy, Ela. Uy, naunsa ka? Eric, dili ka ko mabuang din, no? Uy, ayaw pa dala sa kadlok. Pero, tao gid ang nakita na usod sa kwarto ni Amahan. Iya kong gigunitan, bugnaw ko siya mga kamot. Ela, gusto na. Nawi. Aron dili ka madlok. I-record sa voice recorder nga akong gihatag nimo. Ang tanan nimong gikadlokan. Maayo ka, ha? Maayo gid. Eric. Tanawa! Ay, pamira, uy. Unsa man ang ipatanaw nimo nako? Ang kurtina sa bakanting kwarto. Murag na tao sa liyo. Unsa? Tanawa, dali. Lagi. Oo. May tanaw ko sa bintana sa sikbit sa mong kwarto. Diba? Tanawa, tao na nagbarog sa luyo sa bintana. Huwag mo na maglihok, Ila. Ha? Design na sa kortina ang imo nakita. Murag porma sa tao. Unsa? Imo tong pananaw. Tungod sa nervyos. Uy, unsa ako man na nimong voice recorder? Magpakawa. Magpawa ako sa kahadlok. Hello, guys! Karong orasa, taas ng adlaw. O, nga mi si Eric sa gawas sa mansyon. Nangita na sa mi sa sing-sing, guys! Ayaw mingaw ang sahod sa mansyon. Tuwa sila sa gawa si Ella ug si Eric nga nangita sa singsing. Ug si Wilma sab natuog pa. Ug si Madam Mur milakaw daw. Ako ra karon ang miya sa sahod sa mansyon ug si Ama nga natuog sa ekor. Mabuhat na nako ang gusto na buhat karon. Natuo tingali sila nga di ko makamaong dito. Kun wayaw hinan og tag sinig. Kining ang credit card nga way sahod ang abi mo bultahan ka.
Maayo kay spring lock ang ilang gigamit sa siradura. Di ko maglisod. Di ko atot ko eh. Kasimpul. Abli na yun. Yeah. Abli na. Kaniog ba yun yung kurto ha? Siradong di kayong bintana nga dunay kurtina. Hoy, kinsa man kang nagkapakapak sa bungbong ha? Pakita na ko! Pakita! Hello, guys! Ang pangutana karon, makita na baka namo ni Eric karong adlaw ang singsing? Mao na inyong atangan! Baboots! Unsa pamati nimo? Murag, naulian ako. Ayaw yung pada sa kadlok. Oh, Eric, ang bintana sa bakanting kwarto, may tao na kyud. Ha? Tuod. Ang kurtina. Miliyog ang kurtina sa suod. DJ Lax Tawag ito yung habak sa bumbong gabi eh. Diyan ka lang ha. Ako sa sihon. Oh. Eric, asa ka? Oh, isuod siya sa mansyon. Magdali ko. Kilala makasakaw dali sa kwarto. Asa ka, Eric? Madam, may tao sa kwarto nga bakante. Nakita na mo ni Ella nga giwaling ang kurtina. Unsa? Misa ka na sa taas, madam. Kinahanglan amo ni masusi. Madam, ay kumpiyansa. Basin gisa ka nagdaot ang tao. Makatilaw sa akong bunal kung kinsa man ang misod sa bakante kwarto. Abli na ang kwarto. Kinsa kang miguba sa portahan ining maong kwarto? Kinsa ka? Madam, naabli ng kwarto. Kinsa kang nakasod ini? Pakita! Nakadiya sa sod sa aparador? Madam, ruwa mo yung tao sa aparador? Aw, basin na sa ilam sa kamo, madam. Nakasuot na mo tinakpang kwarto? Wa na'y tao din. Siya ra ang makahimos pag-abli sa portahan. Siya lang. Kinsa? Si Joel. Oh, abli naman lagi ng pultahan. Ikaw. Ikaw mo ay miguba sa siradura sa portahan, di ba? Tubag, Joel. Madam, gikan ko sa gawas ba eh. Niya, ako inyong pasinginan. Ikaw ray may bahad na ablihan yun ning maong kwarto karong buntag. Busa ikaw, gyud ang among katahapa. Wa lagi ko mangilabutan ng pultahan diya, madam. Pero, kung sa problema kung maabli na siya. Di ba? Mo man ay gusto sa tanan nga ablihan na. Sulti na lang sa tinuod, Joel. Ikinagubas pultahan ining kwartoon sa. Di lagi ako. Ako may inyong pasinginlan. Kinahanglang mahibaw ini si Don Faustino. Sulti sinuo, Joel. No? Bitaw, Joel. Dili man na maayong mamakak. Wala lagi ko mamakak. Noon sa man mo. Pero karon nga abli na ni. Unsa ka kung ana lang tamangita sing-sing karong adlaw. Ha? Oh, ikaw, Eric. Tutok maka. Sa ikasulti ni mo, ha? Okay, sige. Sugdaran na to ang pabangita sa sing-sing ining kwarto, ha? Wa din hiyang singsing. Asa magiging panuway nga sing-sing ay. Ayaw pamalikas, Joel. Panuway! Kinsang panuway. Oy, amahan. Amahan, naaday ka diha, amahan? Kuan kining... Amahan? Nganong may bangon man ka? Kinsa ang nagsuko aron ablihan kining ang maong lawak. Kung kinsa man siya nga mipugos og sod nining kwarto nga way pagdugot ikan kanako, mahiakom sa silot. Unsa may silot, amahan? Tagsa kabunal sa sampot para ninyong tanan. Ug mahitabo ka na karong gabi human sa panihap. Pero, amahan... Pamati! Usa ang makasa kamong tanan ang makadawat og silot. Usa? Doon na pa'y pila ka oras sa pagunahuna. Ang mipugos sa pag-abli nining maong pultahan. Timan ini karong gabi, madawat na ninyo ang dagsa kabunal tungod sa pagkamasinubagon. Amahan, ayaw lang iapil si Ella. Kamong upat ang angayng silutan. Apan kun mo angkon ang miguba sa pultahan, way silot nga mahitabo. Joel,
Ang kuno na lang ang saang imong nabuhat. Ang dili na may maangin sa ila. Ngano ang kuno man ako ang sa nga wala ko buhata? Hanggaw. Mubarag siyang bakang tawanan na. Hello, guys. Naabli na gid ang kinandaduhang kwarto sa akong kilid. Og kaming tanan, guys, makadawat og bunal sa sampot kun way usa namo nga mutug-an sa tinuod. Sige, guys, uliis ako. Bye-bye. Ngit-ngit na. Kung niya mo sa sala, karoon taon-taon, manaog na sinun pa o sino, oron dawato na ninyo ang inyong mga silo. Eric, sakit ba ka na bunalan ta sa sampot mo? Sakit na, pero naalanda ko na, sukat pa sa una. Joel, tug-an na lang Joel sa tinuod. Ang kuna na lang, nga ikaw ang pugos og abri sa putahan sa taas. Wa lagi ko'y kalibutan ang inyong ipasangil ako. Ay, bida eh. Mura naman tag mga bata ini nga. Bunalan ta, kung makasata. Pero ikaw lang nangisog gabi nga ablihan gid ang kwarto kang adlaw. Tungod sa midok-doks bongbong gabi. Ay. Na ba ang tanan? Si Wilma na lang kuwang namo, amahan. Kung mauna, unsa pa may inyong gidugay, kuha na si Wilma siyang kwarto. Pagdali. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa sumpay ning Sugilanon. Panugon! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal, sa direksyon ni Alex Lara. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, John Lloyd Gabiana. Mga tunubog kasikas, Alduin Nacorda. Dalit sa RMN Drama.